kuan guys ako budoy. Ako po, tingog na ba? Ako po, tingog na po. Lama. Kuan. Wala na nakanak ko. What's up mga itsuraan, mga kulisaw? Abot po mi dire na. Kapoy na kami na. Buntag kami sagot to. Haggard na kami na. Kami kasabot ano yun sa Mambato no. So after ani guys, ito nag Skytree sakay. Hindi na ride. So sakat na dito sa taas. So nami dire sa Sakusa, Uy, fat, ang hindi ka. Japan. Sayang kay guys no kay sila'y paano kabalo kung say holiday karon nag-close ang mga shop dire. Ipa-close kay way halin. So na yung mga kuan din. So taka ras lagi yo no. Wala na sila ka sabot silang gibati ko. Oh, di ba? Sabot mo? Ako ko kasabot. Guys, arito dire. Mukaon mo og So, koto brata sa tanaw no kay busog kumanta di ta malit. Ma'am tay kwarta. So, time check guys, alas 5 kadlawon na mag-alis 6 na dire. So, ganito isa kay mag-picture ko area. So, makita na mo dire ang Skytree no. Kita tama sa Skytree guys nasa likod. So, kung ganahan mo mga photography dire, photographs nga mga choy kayo. So, koko. Paay ko na kayo there Skytree daw pa ada mama. Tarong nga. So, sakatahan na niya guys. So, paabot sa mga diskartis tatay oh. Jawa tatay diskartis guys. Lupig tan tatay. Sige ka dai. Isa. So guys, ato na tag Skytree no. So tara. Views na lang ang tanahan din. Sura ang Skytree na. Klaro kayo, sura dool na kayo ang Skytree guys. Dali may kay ang oras among giapas kay mag-close na dito. Stress na kayo naon guys no. Pasensya na kayo mo guys ha kay yo kulang ko tulog ron pod. Tara. Magkuha sa mi og ticket guys para makasaka mi na ami pass dito sa taas kay hapit na mag-close para ma-appeal mi sa kasaka pa daghan kayong tao naglinya. What the f***? We don't have tickets. Yes, you can buy tickets from this now. Linya mi guys 5 minutes. I-zoom mo sa likod guys. Ano na ma-zoom? Kita-kita na dito sa taas guys. Naman sa kadre part kuha ka og Ticket sa kon PB. Nanatag PB ron. So guys, Sky
Skytree. I'm excited. Yung nahulog ang piso ni Tio. So tara. Star Wars na po di. Hindi nag-explain guys. 分速600メートルと国内最速クラスで、冷房で消えは約50秒で到達いたします。Welcome to Tokyo Skytree today. This elevator goes up from the fourth floor to the model at 600 meters per minute. It will arrive in about 50 seconds. それではいらっしゃいます。ご注意ください。いらっしゃいませ。行ってきます。 Next up is the Tokyo Skytree Temple Deck, floor 350. Sakit kaya siya sa dunggan guys. Hindi na ako kadungog. Sakit kaya sa labad ang ulo guys. Skytree. So na namin sa first deck. Mato pa kami sa pinakataasan ni guys. So diri sa mga dito. Time lapse diri sa taas. Time lapse guys. So sa likod na ko guys ang Tokyo City lights guys, nindot ka siya. Pwede may sa taas ha? So ato may tara. So guys, I prefer going Skytree nighttime no? Sunset. So nighttime ay nindot dre guys kung ganahan mo matanaw og city light. Aran day bre. Naam di ka lang gamaya ka. Nami sa pinaka-top sa Skytree karon no? Top of the world looking down to the creation of humankind, buildings, dili man ni nature ato ang gitan dre guys. Tanawon ninyo guys para malingam. No, Dragon. No. Narigagan. Tadre ang Tokyo Tower guys. So, I don't know if makita ninyo. Kailahang magianan dre Stairway to Heaven guys. So, di kayo kung makita ninyo guys. But the view is here is spectacular. So amazing. It's so amazing up here guys. So, mana guys ang ilang information dre. Ambot na. So guys, nindot kay diri guys kung naamoy mga uyab no, kay pwede mo magakos-gakos diri, lami kay diri sa mga manag-uyab. Sa ako amo kay uyab karon, kanya na lang. Puhon na lang, madato ta, balik ta diri sa akong future girlfriend din no. Ako guys, di mo ko hilig og Hello Kitty guys kay pambayot mo na, so sila lang anak. Ate Joan, murag saka jud dire sa Skytree no, kay daghan kayong Hello Kitty dire. Puro sa ni Hello Kitty dire, unsa man ang lugar ni? Panguyab-uyab man ni dire. Nani, hindi mo kaon yung karon yo. Kalamig Asan kananan recall? Moments later. So kasi ni apa guys, ano ko mababa ni bili. Nakadto ni. Ano may
Okay guys, so i-operate ni Tio Chingchoy ang kuan Zoom pang adlaw, mo ni adlaw. Pang gabi Yes, amo. Taod guys, manguli na may kay kapoy na. Amo sa ni enjoy ang moment. Tatay, pilapil tatay. Naog namin sa Skytree guys kay medyo sakit na among telog binaklay dito sa taas. Kapoy na po ko. Let's end my vlog here. So, that's it for me guys. I hope you guys enjoyed this video. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hisaraan Kulisao YouTube channel. With that being said, 5 days to go. Peace out!